Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, ini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namang pinakadagko o pinakulahing balita sa Mindanao. Ako si Teco Campo. Sara Hilomen Velasco. Real Soroche, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Miyembro sa media nga may attend og press conference sa General Santos City, Kauban. Ang mga opisyal sa National IATF positibo di ay sa COVID-19. Ano ang report? Gi-question karon sa ubang media outlet sa General Santos City ang nagpositibong media personnel sa usa ka broadcasting company sa Gensan. Ang mga miyembro sa media gipailam kuno sa swab test sa ilang kumpanya isip kabahin sa ilang health protocol. Apan sa wala pa migawas ang resulta, gipa-field kini kauban ang iyang team ug mi-attend sa press con ni National IATF Chief Implementer Secretary Carlito Galvez Jr., Defense Secretary Delphine Lorenzana ug uban pang opisyal sa National IATF ni adtong September 17. Ni adtong milabayng adlaw lang, migula nga nagpositibo sa COVID-19 ang mga miyembro sa media. Busa tanang nakauban niini sa press con nga gikan sa ubang media outlet, gipailawom sa 14-day home quarantine. Sa opisyal nga pamahayag sa mong broadcasting company, gipailawom na sa isolation ang ilang mga empleyado ubos sa pagdumala sa Regional Health Unit sa Gensan. Nanawagan usab ang ilang mga opisyal nga hunungo na unta ang pagbasulay ug diskriminasyon sa ilang mga personahe ug pamilya. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Ginatunan karon sa Davao City LGU ang posibilidad nga pag-publish sa saktong area base sa history of exposure sa mga nagpositibo sa COVID-19. Ano yung report ni Sheila Vergara Rubio. Sa kasamtangan, magiyahan ang katauhan sa paglikay sa mga lugar nga adtuan kung asa dunay daghang aktibong kaso sa COVID-19. Kini base sa ginapagula nga latest barangay classification. Maila ang mga high-risk nga area base usab sa datos sa Department of Health. Sa pagkakaron, ang ginapublish lamang mao ang edad, barangay address, sintomas sa pasyente ug travel history. Apan gibutyag ni Mayor Inday Sara Duterte nga ginatun-an karon ang posibilidad nga mas iklaro pa ang area sa pasyente, ilabi na sa history sa exposure niini aron masayran sa uban kung asa ang angay likayan unang adtuan. It's either number 1, di na sila moadto, or number 2, extra, dunay extra precaution buhaton kapag moadto sila dito because doon na namang good time mga patients karon nga nagatrabaho sa mga groceries, no? So, na-discuss na it would be good kung masulti nato kung asa ang lugar. Sumala sa mayor nga paniguruhon nila nga sa detalye nga mahatag, dili makompromiso ang privacy sa pasyente. Nasayod ang mayor nga dili kini sayon ilabi na nga ang ubang pasyente, dili na makahinumdum sa ubang lugar nga ilang giadtuan. But remember sa ilahang history, makita pud na nato kung asa sila ni adto and asa sila nagtrabaho. And
Sometimes, ang mga tao, wala sila kibalo nga Kaning nga positive lugar. din haop. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Sa Butuan City, mga pasaway nga midagsa sa beach aron mga ligo taliwala nining pandemya ang gipangdakop sa kapulisan. Bisan og hugot nga ginabawal sa Butuan City ang pagpangaligo sa mga beach resort, daghan gyapon ang gahig ulo nga midagsa sa dagat. Hinungdan nga gipangdakop kini sa kapulisan subay na usab silang gilunsad nga Oplan Sita. Sa report sa Butuan City Police Office Station 3, miabot sa sobra 200 ang ilang nadakpan. 171 dinhi mga hamtong samtang 29 ang minor de edad. Gisupak sa mga residente ang Executive Order number 44 nga gidili sa paggawas nga home o no home quarantine o no quarantine pass. Gikan alauna sa hapon hangtod alas 10 sa gabi ang pagpatrolya sa kapulisan ubos sa ilang Oplan Sita. 5 ka frontliner sa Arakan Valley District Hospital sa Antipas sa Cotabato Province nagpositibo sa COVID-19. Ano ang COVID-19 update sa Mindanao? Pinaagi nining report. Gilugwayan ang pagsuspende sa trabaho sa provincial capital sa Lanao del Sur sukad Lunes hangtod karong Biyernes alang sa disinfection. Kini tungod kay dunay napulo pa ka empleyado ang nagpositibo sa COVID-19. Kahinumduman nga nagpositibo sa COVID-19 niadtong September 15 si Governor Mamintal Adyong Jr., Board Member Attorney Panulong ug usa ka close-in bodyguard sa gobernador. Mipaygayon sabog disinfection ng Bureau of Fire Protection sa kadalanan sa basak malutlot kontra COVID-19. Misa ka na sa 517 ang confirmed COVID-19 cases sa Lanao del Sur. 377 ang nakarecover ug 23 ang namatay. Sa Cotabato Province, temporaryong gisiradan ng Arakan Valley District Hospital sa Antipas human nagpositibo sa COVID-19 ang ilang 5 ka frontliner. Wala kunoy travel history ang upat, gawas lang sa usa nga gikan Davao City kinsa gituhang mo'y nakatakod sa mong sakit sa iyang mga kaubanan. Apan wala usab gipadaplin ang posibilidad nga nakuha sa 5 ang sakit sa usa sa mga pasyenteng dunay sintomas sa COVID-19. Ana-ana sa isolation facility ang 5 ug padayong ginaobserbahan. Busag gisuspindi una operasyon sa ospital samtang gipailawom kini sa decontamination. Gipapauli una mga pasyente nga hapit ng maayo. Temporaryong dili maka-akses sa ospital ang mga taga-Antipas, Arakan, Magpet ug President Roxas sa Cotabato Province. Sa General Santos City, 4 ka mga trabahante sa City Population Office ang nagpositibo sa COVID-19. 8 sa ilang mga staff ana-ana sa quarantine facility. Ang uban naka-home quarantine samtang ang mga positibo sa COVID-19 ana-ana sa isolation facility. Samtang temporaryong gisirado una ang buhatan alang sa disinfection. Doon na 256 confirmed COVID-19 cases ang Gensan, 145 ang active, 103 ang nakarecover ug 8 ang namatay. Sa Iligan City, nadugangan og apor kon authorized person outside residence ang nagpositibo sa COVID-19 sa syudad. 8 sa napulo nga nadugang sa listahan sa mga nagpositibo sa sakit, mga apor nga pulos tungod sa local transmission. Sa kasamtangan, ana-ana sa 626 ang total COVID-19 cases sa Iligan City. 447 ang nakarecover ug 29 ang namatay. Sa Zamboanga City, nagpositibo sa COVID-19 ang usa ka empleyado sa Zamboanga City Special Economic Zone and Freeport Authority o Zambo Eco Zone. Nagpa-swab test na ang mga empleyadong dunay direct contact sa pasyente ug ginahulat na lang ang resulta. Bawal una karon ang pagsulod sa pasilidad. Samtang ginasuta pa sa Zamboanga City Task Force COVID kung paunsa nataptan og COVID-19 ang empleyado. Mikatag manggod sa social media nga atol sa birthday party ni Ecozone Chairman Raul Regondola ni atong September 10, daghan ang mitambong. Ginatawagan sa GMA Regional TV 1 Mindanao si Regondola para sa iyang kabahin sa issue apan wala pa niini gitubag ang tawag. Samtang gikalipay sa lokal nga kagamhanan sa Zamboanga City ang ginahimong phone Android application para sa geotagging ug contact tracing alang sa mga COVID-19 patients sa syudad. Matod ni Mayor Ben Climaco, welcome development kini alang sa dugang 300 contact tracers sa syudad nga mogamit sa mong teknolohiya. Sa karon 1,579 na ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Zamboanga City. 427 ang active cases, 1,077 ang recoveries ug 75 ang namatay. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Sa San Francisco, Agusan del Sur, arestado ang 22 anyos nga lalaki nga si Ryan Jake Mondehar Agarado alias Pau Pau nga gingong tulak og illegal nga droga atol sa drug buy bust sa Purok 5 Barangay San Isidro.
Nakuha gikan sa suspect ang unom ka sachet o anaa sa 3 ka gramo sa gituang shabu nga nagkantidad og 35,400 pesos ug 500 pesos nga by bust money. Sa Butuan City, nadiskubre sa 23rd Infantry Battalion ang hideout sa New People's Army sa Barangay Amparo. Giba na ba na ang 300 square meters ang gidako niini nga giabandona na sa rebeldeng grupo una pa miabot ang kasundaluhan. Nakuha gikan sa lugar ang usa ka motorsiklo, pipila ka tag-as nga kalibre sa armas ug mga bala niini, blasting caps, handheld radio, mga battery, charger, antenna, SIM cards, memory adapters ug uban pang personal nga gamit, katunga sa sako sa bugas ug subversibong dokumento. Sa Iligan City, dakpan ang usa ka estudyante atol sa bypass operation sa usa ka gasoline station sa Barangay Mahayahay. Nailan ang suspect nga si Jomari Managa, 18 anyos, kinsa nakuhaan og 2 ka sachet sa gituang shabu nga nagkantidad og 68,000 pesos. Budol man nga nagkantidad og 22,000 pesos ug usa ka cellphone. Matod sa NBI, dugay nang gipanida ng suspect nga gingong nagasupply og illegal nga droga sa lugar. Sa Cagayan de Oro City, napalgang patay sa may kasagbutan ang motorela driver nga si Guillermo Respito, 68 anyos nga taga Makanhan, Barangay Carmen. Hinuon walay nakitang foul play sa pagkamatay niini tungod kay duna kuno kini sakit. Ipailawom sa post-mortem swab test ang driver aron masayran kung COVID-19 ang gikamatyan niini. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Kanito kang surrenderi og mi-graduate pa sa rehabilitation program sa Opol, Misamis Oriental, nadakpan pagbalik sa bypass operation sa kapulisan. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Rehas karon sa Opol Municipal Police Station ang gitulugan sa tukhang surrendering nga si Renz Marion Bongo, 35 anyos og residente sa Zone 4 Loyong Bonbon, Opol. Sumala pa nga tuig 2016, misurrender ang suspect og nakagraduar na sab sa community-based rehabilitation program sa ilahang barangay. Apan namatikdan sa kapulisan nga mibalik kini sa illegal nga binuhatan. Sa gikasang bypass operation, nakuha gikan sa suspect ang 4 ka mga sachet sa shabu nga mobalor ngadto sa 3,000 pesos. Mark money o drug paraphernalia. Atong gibalidate ang information kay sa atong nahibalan kay surrenderi man siya niya si BRP. Ya pagbalidate nato nagpositive man ang report nga nagbalik gid siya. Gilimod sa suspect nga nalambigit gyapon siya sa pagpamaligya og illegal nga droga. Nakurat na lamang kuno siya nga kalit siyang gidakop sa mga pulis. Apan aminado kini nga nagagamit gyapon og illegal nga droga. Di ara sir ginagmay lang ko ng mga sadin-sadline as ginagmay skilled ba. Naay pagmahay na po'y pagdawat. Kasong paglapas sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act ang ipasaka batok sa suspect. Kauban si James Yap sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Dunay pagpaklaro ang pamilyang Rodriguez kansang resort nga gipanag-iyahan sa Samal Island maigo sa giruso nga Davao Samal Bridge. Dugang detalye sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Sara giklaro sa pamilyang Rodriguez nga dili sila supak sa proyekto kundi sa alignment sa maong tulay. Kini gumikan kay maigo manggod ang ilahang resort sa Samal Island. Kini usab gumikan kay makadaot usab daw sa ecological environment sa lugar kung asa nahimutang ang Paradise Reef nga puloy-anan sa mga marine species. Sa 8 kagipiliang alignment sa Davao City Samal Island Connector Project, nahimong best option ang Davao Beach Club sa R. Castillo Daang Matuwid Junction sa Barangay Vicente Hizon sa Davao area, samtang sa may Barangay Limaw ug Kaliklik sa Samal area. Kung asa maigo ang resort sa pamilyang Rodriguez, rason nga gisupakan sa pamilya ang alignment. Eksklusibong ipakita ni Julian Rodriguez sa One Mindanao ang bahin sa resort diin matukod ang tulay. Panahon daw nga masugdan na ang konstruksyon, dako daw ang kadaot nga hatod niini sa ecological environment sa lugar. Gumikan maapektuhan ang Paradise Reef nga puloy-anan sa classic-classing marine species. One foundation is so vast and so big and so deep that the sediments as per study sa katong mga gikuha namong mga marine biologists, they say the sediments will scatter and cover all the entire coral reef. Kini nga coral reef
are one of the few gardens remaining in the island garden city of Samal. Nabastos usab daw ang pamilyang Rodriguez kay daw wala sila matarong og konsulta. Pero giklaro niya nga dili sila supak sa tulay. They just want us to accept the project. Murabag, pasensya mo kay naana ni. Kamo na lang ang problema dire, dapat dawato ninyo ni musugot gyud mo kay murag mugawas nga kamo ang kontrabida dire, which we are not. We are not. In fact, we have been telling them if you would have asked us in the first place, kung nangutana lang mo sa amo, we will donate piece of land. Ihatag namo na sa gobyerno. Na karon, we are offering that. The bridge has to come. Moabot gyud yung bridge. It will arrive. But please, I think there are better places. Wala pa'y pahayag ang DPWH pero daan ang giingon sa departamento nga may comply na kuno sila sa mga environmental requirements sa DENR. We will present to them kung ano talaga yung environmental assessment that the consultant has done para makita nila that we really did a diligent environmental assessment review. Sara, nihangyo naman daw ang pamilyang Rodriguez sa DPWH ingon man sa Hong Kong based nga consultant pinaagi sa formal letter nga i-reconsider ang alignment sa tulay. Pero wala pa itubag ang DPWH labot sa ilahang hangyo. Pero kung ang gobyerno dili daw gihapon no tagdon ang ilahang appeal, they will resort into filing writ of kalikasan sa Supreme Court. Sara. Okay, dagang salamat, John D. Esteban. Nanginahanglan karon og mga Army Reservists ang 4th Infantry Division sa kasundaluhan. Nanawagan ngadto sa publiko ang 10th Regional Community Defense Group ilalom sa 4th Infantry Division, Philippine Army ngadto sa mga buot mosulod sa ilang reservist program. Dakong tabang sabkuno kini labi na sa mga buot gayud mosulod sa pagkasundalo tungod mahimo silang priority subay sa maong programa. Call to active duty ta, pareha sa ako, kung unsa ang ginadawat sa isa ka sundalo, mo pod ang dawaton ako na sweldo. Ako as second lieutenant, so mo dawat ta base pay 40,000 kapin. Padayon karon ang manhunt operation sa militar batok sa teroristang Bangsamoro Islamic Freedom Fighters nga mo'y gitudlong suspect sa pagpamomba sa convoy sa militar sa Maguindanao. Grupo ni Sheikh Ismail Abdul Malik alias Commander Abu Turaife sa BIFF ISIS-inspired group ang nagpabusikad sa roadside bomb dihang milabay ang Army truck sa Navy sa 5th Company Marine Battalion Landing Team sa Barangay Lipongo, Dato Hofer, Ampatuan, Maguindanao. Namatay sa mga pagpamomba si Sergeant Rajil Angot ug upat pa sa iyang mga kaubanan ang nasamdan. Sumalak ang 6th Infantry Division Chief ug Joint Task Force Central Commander Major General Luvi Max Uy nga usa ka law enforcement operation ang ilang gilunsad. Batok BIFF tungod niini daghang pamilya sa mga lugar sa Maguindanao ang namakwit sa mga luwas nga lugar labi na nga target sa operasyon. Matod sa kasundaluhan ug kapulisan nga dili nila pasagdan na lamang nga manghasi ang maghatod ug kasamok ang maong teroristang grupo. Gipaagi sa drive-thru ang pagkuha og modyo sa usa ka eskwelahan sa General Santos City. Ingon ani ang pagpanghatag og modular learning material sa Jose Catolico Elementary School sa General Santos City sugod adlang Lunes. Nakaplastar gawa sa eskwelahan ang mga staff ug principal alang sa distribution. Matag grade level dunay schedule sa pagkuha sa ilang module. Dili na mobaba sa sakyanan ng mga ginikanan, inaisulti na lang ang code o pangalan sa estudyante ug ihatag ang requirement dayon dawato na sa parent ang module dayon lakaw. Bulungtad lamang og pipila ka minuto ang proseso aron malikay ang ginikanan sa exposure ug dunay less contact. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Upat ka mga COVID-19 patients sa Cagayan de Oro City ang namatay. Samtang kaso sa Upol, Misamis Oriental, misaka na ngadto sa 19. Si Cyril Chavez alang sa dugang detalye live. Cyril. Yasrial mao nga way puas ang pahimangno sa lokal nga kagamhanan nga sundon ang minimum health protocol aron malikayan ang pagkuyanap sa local transmission sa COVID-19.
Gibutyag sa Cagayan de Oro City Health Office nga upat ka mga Cagayanon nga nagpositibo sa COVID-19 ang namatay. Duha sa mga pasyente gikan sa usa ka gated community sa Barangay Balulang. Ang 83 anyos nga babae ug 72 anyos nga babae kinsa pulos nakasinati og paglisod sa paginhawa hangtod nga namatay. Patay sab ang 59 anyos nga babae nga taga Barangay Gusa nga na-admit tungod sa hemodialysis apan nagpositibo sab sa COVID-19. Dead on arrival sab sa NMMC ang 39 anyos nga lalaking taga Barangay Carmen kinsa nakasinati og paglisod sa paginhawa ug namatay niadtong September 19. Gilubong na kini sa Bulonsuri Cemetery. Karon anaa na sa 598 ang mga kaso sa syudad. 23 ang mga namatay, 356 ang naka-recover ug 195 ang mga active cases nga kasamtang ang ginatambalan. 30 ka mga swabs sa ato ang striker team, naglangkob sa 20 ka mga re-swabs sa our COVID-19 cases, 16 ani local, 4 ang APOR, and then 4 non-CDO. Samtang ikasubo nga gibutyag sa Upol LGU nga anaa na sa 19 ang ilahang kinatibuk-ang kaso sa COVID-19. Sagad sa mong mga kaso gumikan sa local transmission. Ulahing namatay sa lungsod ang usa ka 79 anyos nga lalaking residente sa Barangay Luyong Bunbon. Gipahiluna na ang patayng lawas niini subay sa health protocol nga gilatag sa DOH. Pinakatigulang sab nga natakdan sa COVID-19 sa lugar ang usa ka 104 years old nga babaeng taga Barangay Bara. Close contact siya sa usa ka confirmed COVID-19 patient. Hinoon ana siya sa maayong kahimtang. Karon recovered na siya, so among gibuhat contact tracing na ng tanan. So control na, so lifted na ang bara sa paminta. So mo na nabiling nga cases na mo anas para sa labat under control sa munisipyo. Napatay 20 kapinding RT-PCR. Wala dili pa ta maka-confirm kung pila ani sa ilang mga close contacts ang posibleng magpositibo. Real, karong hapon lang gideklara sa City Health Office sa Cagayan de Oro nga laing Cagayano na sab ang nakabsan sa iyang kinabuhi tungod sa COVID-19. Usa kini ka 76 anyos nga lalaki o residente gihapon sa Barangay Balulang. Busa padayon ang pahimangno sa otoridad nga subayon gayod ang minimum health protocol aron malikay sa makamatay nga sakit. Real. Okay, daghang salamat sa Cyril Chavez. Misa ka na sa sobra 31.3 milyon katawo ang dunay COVID-19 sa tibuok kalibutan. Samtang kapin 291,000 na ang nataptan sa Pilipinas ug sobra 10,000 niini mga Mindanawan. Doon na kapin 31,328,000 katao ang nagkasakit ng COVID-19 sa tibuok kalibutan. Kapin 21,504,000 ang recoveries ug 964,844 ang namatay. Samtang misa ka na sa 291,789 ang tataptan ng COVID-19 sa Pilipinas. Anaa na sab sa 230,643 ang nakarecover ug 5,049 ang namatay. Ug sa maong ihap, 10,038 ang nagkasakit og COVID-19 nga mga taga Mindanao. 6,820 na ang naayo sa sakit ug 302 ang namatay. Usa ka lalaki patay human napaakan og bitin nga banakon sa Cuevas, Agusan del Sur. Samtang banakon usab ang napatay sa usa ka residente sa Arakan, North Cotabato ug bitin napalgan usab sulod sa sakasakyanan dinhi sa Davao City. Si Argel Relator alang sa dugang detalye. Patay ang biktimang si Eddie Altiza nga taga Crossing Cuevas, Agusan del Sur. Diyang gipaak kuno kini og bitin nga banakon samtang nagtugway sa iyang kabaw. Sumala sa pag-umangkon sa biktima nga samtang nagbaktas kini, guyod ang iyang kabaw na matikdan sa iyang uyuan ang kasikas sa iyang likod. Gisundan na diay kini sa bitin nga banakon, gilayong gipaak ang batiis ni Eddie. Nakabalos pa ang biktima ug napatay ang bitin. Nakauli pa kini sa ilang balay, apan paglabay sa pipila ka oras, namatay kini. Samtang sa Barangay Miocan sa Arakan, Cotabato, napatay sa usa ka trabahante sa banana plantation ang makamandag nga banakon. Nakitaan kuno niini ang maong bitin sa sagingan nga daw nangita og pagkaon. Hinungdan nga giunhan na kini sa trabahante pagbunal. Mitabang pa ang laing trabahante og gisprayhan og chemical ang maong bitin. Natingala sila nga gikan sa color abo na himong pink ang color niini nga daw epekto sa chemical. Karong bulan lang sa Agosto, 4 na katawo sa Cotabato Province ang namatay human giatake sa banakon.
Samtang dinhi sa Davao City, gikakurat sa empleyado sa GMA Davao nga si Rosel Aclon dihang mosulod na unta kini sa iyang sakyanan nga nakapark daplin sa dalan dihang mitambad sa dashboard ang usa ka bitin. Abtik pa ang maong bitin nga nagdagan-dagan sulod sa maong sakyanan hangtod sa nakuhit kini pagawas. Ang katingad-an kung paunsa kini nakasulod nga sarado man unta ang maong sakyanan. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Nagpaymangno ang DNR ngadto sa mga plantito ug plantita nga dili apilon og kolekta ang mga endangered plants. Ano yung report ni John D. Esteban? Tungod sa pandemya, nauso ang pagpangolekta o pag-atiman og mga tanom nga alang sa kadaghanan, stress reliever. Pero ang Department of Environment and Natural Resources Region 11 nagpahimangno sa publiko nga dili magpasulabi ug magpasagad og kolektang tanom labi na ang mga endangered plants. Gumikan dunay bawal kuhaon o kolektahon ubos sa Republic Act 9147 o ang Wildlife Resources Conservation and Protection Act. Bahad sa DENR, ang bisan si kinsang mula pa sa maong balaod, pwedeng makulong sud sa unom hangtod 12 ka tuig ug magmulta og 100,000 pesos ngadto sa 1 million pesos. Sa mga species ng plants, meron tayong mga critically endangered, meron ding vulnerable and other wildlife species. So yun po ang pinagbabawal ng DNR dahil protected po ito sa Republic Act 9147 or the Wildlife Resources Conservation and Protection Act. Example of this are yung mga lady sleeper orchid, mga bantigi, and then giant staghorn fern, at saka yung mga pitcher plants. Si Lazar Suelyo nga taga-Tagum City aminadong certified plantito. Kansang balay na puno sa mga klase-klaseng tanom. Matud niya nga maglisod siya sa pag-identify o pag-ila kung unsa ang mga endangered species. So ituhon gud ninyo or nato o kung unsa gyud mga endangered species nga mga tanom kana mga gikan gyud na sala sa mga wild plants na nila nga ginakuha sa mga plant hunter para ipamaligya. Sumala sa DENR nga ilahan ang gipost sa ilahang FB account ang listahan sa mga tanom nga bawal kuhaon o kolektahon. Pero unsaon na lang man tung mga nakapalit o nakakolekta na og mga endangered plants. Ilagay na lang nila sa kanilang mga bakuran or sa kanilang bahay, but they should refrain from getting another species, no, or hindi rin pwede na ibenta nila or i-barter nila or i-transport nila. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Usa ka bagong tourist destination ang gikatakdak abihan sa magsaysay Lanao del Norte nga gidumala sa LGU. Ano ang detalye? Mao kini ang Jardin de Racma, ang pinakaunang garden park nga makita sa magsaysay Lanao del Norte nga gikatakdang ablihan sunod bulan. Sulod sa 14 ka hektaryang garden, makita ang nagkadayang bulak ug mga tanom. Dumadayo dito na mga galing sa iba't ibang munisipyo sa probinsya ng Lanao del Norte. So magkaroon ng mga hanap buhay yung mga constituents natin. Gawa sa mga bulak, attraction usab dinhi ang 44 steps, padulong sa pormang heart-shape nga frame. Perfect challenge kauban ay mong minahal aron maabot ang heart-shape frame aron magpahulagway. Labing makamangha nga eskultura ang dakong takuri nga walay undang sa pag-aga sa tubig. Mao kini ang pinakaunang hardin sa probinsya sa Lanao del Norte. Sa pag-abli niini, gipaniguro sa LGU nga matuman ang health protocol kontra COVID-19. Ang maong proyekto gipunduan sa LGU Magsaysay isip tabang sa industriya sa turismo sa ilang lugar. Ako, si Rial Soroche para sa One Mindanao. 12 ka parisan nga mga kanhing miyembro sa New People's Army dungan nga gikasal. Dakong pasalamat ni alias Eileen usa sa mga gikasal sa daw ang grandeng seremonya nga gipahigayon sa 53rd Infantry Battalion Headquarters sa Camp Sabido, Gipos, Zamboanga del Sur adlaw Lunes. Usa ka medical kuno si Eileen dihang anaa pa siya sa kalihukan ug kung asa nagkaila sila sa iyang bana. Dakong pasalamat nila sa gobyerno nga gawa sa ingrandeng kasal, gitabangan pa sila makasugod og manginabuhing marinahon. Mga inilang personalidad sa Zamboanga Peninsula gikan sa mga negosyante, mga politiko ug tag-as nga opisyal sa militar ang nahimong ninong ug ninang sa mga kanhi rebelde. Lakip sa nalipay mao si 1st Infantry Division Commander Major General Jean Ponyo.
Dako kinasing-kasing na kong pasalamat sa tanang nag-sponsor ani nga kami usami ka former rebel dili lang kay gitagaan mi nila og kaduhang kinabuhi sa paglegal na mo sa mga diri nga naa namin sa gobyerno kundi gitagaan mi niya og panahon nga maligal among kami niyoon na mas bongga pa nung kinasal ako eh. Nung kinasal ako, konti lang kami. Mas bongga pa yung kasal nila, which is para makita naman nila na hindi natin sila pinababayaan, tutulungan natin sila. Mga kapuso, 94 kaadlaw na lang, una magpasko. Mga kapuso, way puwa sa among pagkatulog balita. Bisitahin ang www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw po lahi sa madagkong balita sa nagkadayang rehiyon sa nasod, subscribe na. Ug mo katong lahig dagkong balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Real Soroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga paguban kanamo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Tek Ocampo, buong puso para sa Pilipino.